Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Oh, dispensa nga ginisturbo ta ka. Oh, wa ka magka-disturbo, Pransing. Oh, may gusto lang kong masayran. Unsa man may nahitabo ba sa amo? Oh, ha? Aduna ba, Greggy? Oh, Pransing, kidot. Kidot lang, paminaw na. Usa man ang gingon nimo? Nganong nakaingon ka man ana? Di ba nagsulti naman ta nga okay ra ang imong pamilya? May nadawat kong text, Greg. Nga may dautan ko nung nahitabo sa amo. Ha? Text? Usa text? Utang buot, Greggy. Sultihi ko sa tinuod. Ayaw ko limdi. Kung may sayran ka man labot ni ini. Kung unsa man ang tinuod. Sing, pasultihan sa ko ha. Paminaw sa. Diligyo ko mahimutang dire, Greg. Kung dili ko pasayod kung unsa gi tinuod nga kahimtang diha sa akong pamilya. Pamati sa lagi. Pamatiya sa ko. Pasultihan sa ko, okay? Klarohon sa nato ni. Pransing, Utang buot, Greggy. salamat, Sing. Okay, paminaw. Kay sultihan ti kastangan. Sultihan ko ikaw sa tinuod. Unsa? Kinuo ko. Karon Pransing nga nasayod ka restaurant. Sa tinuod. Diin ko napitan na sayop sa paglimod ni mos tinuod. Sa ako bang tumong nga dili ko buot ka maproblema ka diha. Ug mag-uol kung masayod ka nga na ospital si Miles. Di ba ko masayop Pransing? Gawa mo ko ilang yun na ang imong kahimtang diha. Kay concern ko nimo. Kay nasayod man ko nga unsay imong bation kung masayod ka sa pagkasakit ni Miles dire. Apan wa ka tingali ang mahayan ako nining butang nga Francing. Kay wa ko pasagdi ang imong pamilya. Gitabangan ako sila sa ilang mga gikinahanglan dire ug sa unsa pa mang galastuhan dire sa ospital. Ug karon naning higayon na, maayo na si Miles. Luwas na siya sa peligro. Greggy. Sorry. Sorry kayo. Dili og di iyong ko magkatalikod sa mong pamilya sin. Tungod na sa itong kasuod. Nga sukad pagid ka niadto sa mga estudyante pa ta. Giisip talaga nga akong matuod kay Igsoon. Shit. Pero tiniyang pangahipasaylo na ako og nagpasalamat. Nawaw ko nung siya siyang gibuhat. Bullshit! Kinahanglan pa bagyo kong magpakarong ingnon ko aron makuha ang pagsabot ni Francine. Kinahanglan pa bagyo na. Pero kinsay nag-text o nagpaybaw niya sa pag-hospital ni Miles. Kinsa man. Nauwaw ko sa kong gibuhat nga pag-insister. Nga musulti si Greg sa tinuod nga nahitabo dito sa amo. Kiwa man din niya pasagdi dito ang akong pamilya. Ginoo. Ako na kay kong utang kabubuton ni Greg. Sa pagkatinuod, usa siya katinuod gay kala ug sa iyang kaayo nining tanan dili gyud ko makabayad. The number you have dialed is either
Shit! Di makontak ang cellphone o ang number ni Corina. Nga baguhay ko pa nagkihatag. Nga sa ato pa. Wa niya kinikamita. Damn it! Damn it! Wa pa man mo tawag o mag-message si Craig eh. Suma siya ang ingon nga. Madto siya sa ospital aron akong makasulti si Corina. Ug ang akong mga anak dito. Mayong taro mga orasa kay lunch break ug dili madisturbo ang akong trabaho din eh. Say, naik gabay. Salamat ra ha. Giro gabi, giro. Pabuto na ako niya tawag. Hindi na ako mo follow up niya. Kaya sa iyo kong Kardan ba? busy sa bigid siya dito sa negosyo. So pa, sobra na kayo ang akong paghasol niya. Wilabot sa tanan niya na himong tabang nga linako. Ug karon sa pag-abaga pa sa tanang galastuhan sa pagka-ospital ni Miles dito. Franz? Sir Franz? Oh. Miss Rian. Pastilan. Ikaw mo ko di ay. Lunch break naman. Wala lagi ka mag-lunch. Ha? Kuan, kining may kipaabot ko nga tawag gikan sa amo. Mao ba? Sa imong wife? Ang tinuod, nagkasulti mi sa phone sa suro ko higala dito. Nagsabot mi nga matawag siya akong atuan siya sa ospital din madbit nga akong anak. Karon nga makasulti na ako ang akong pamilya dito. Ha? Hala, sorry. Na-admit di ay ang imong anak? Kuan, oo, miss. Ang anak na kong babae, si Miles. Pero sa kaluis Ginoo, okay na siya. Maayo kun mao. Pero karon gyud nga mga oras sa matawag ang imong higala. Wa man siya mag-ingon nga inig yung mga orasa. Ang ako nga namasin lang ko. So, wa man day ka magka-sure nga ingon ini mga oras sa siya matawag. Giuna unta nimo ang lunch. Kay anytime kung matawag siya, pwede man nimong matubag. Even dito sa kantin. Dili ba? Oo. Pag lunch sa uy, magdungan lang ta. Paingon man ko dito. Sige na pa. Charge na ako. Ayaw. Tana No, pa. Dili ra ba kumusugot nga balibaran? Malain jud ko nimo. Abi mo, Sir Franz. Nag-observe raman gyud ko nimo. Misulti sab si Jake na ako. Worried ko na kayo kasi imong pamilya dito sa inyo. Ikaw pa, dili ka man ma-share na ako. Who knows, may ikatabang ko. Di ba? Igo na gud na siya mo pahiyong. Pero sa akong tanaw no, deep inside, kadang imo pahiyong, wa gina magkulagway nga happy ka. Naaraman ko kung doon na kay problema. Ikaw ha, maayo lang kang mo-offer nga motapang nako. Pero kung ako gani mo-offer niya, no, dead ma. Unfair gyud ka, Sir Franz. Ikaw yun, miss. Bitaw. Kay dili tinuod. Okay na bitaw, miss. Ako pa, manambag magani ko nimo. Unya sa ako na hinung kaugalingon. Dili ko katabag. Na, reality gina, Sir Franz. Maayo kita mo tambag sa uban. But sa atong pagsatag sa kakaugalingon, bisan unsa ka simple ang problema, maglisod ta. Mao ba?
Hala no? Nagutana na pagkat siyag maupa. Friends man ka ta. Oh, oh. Hunya, nga nang murag magiglain man ka. Okay naman good ko. Sige ingon nga okay. Pero dakan kaing nagsulti na ako no. Nga unsa? Basta, Hala. bantay ka ha. Suruyon taon niya ka dito sa imong apartment. Ha? Uy, Basta, suruyon ka na mo ni Lizelle dito. Mao'y sulti sa doktor. Pwede na kunutang mugawas ron din sa ospital, Miles. Yay! Mayo na di si Miles, ma? Mao'y sulti sa Dr. Dodot na okay na ang imong manghod. Wow! Ug wa nay kuy daw. Yay! Wow. Thank you, Macorin. Lagi kay klase ng mga kuwan. Mga duha ka logikan karon klase no. Corina. Matansyang. Lala, Hi, Lola! Mugawas na ko ron din sa ospital, Lola. Ay, maayo noon kon mauna. lala. Ah, Nagdala ka pausyo? unsay pausyo? Ay ma, ang Pausyo. siopaw ba? Gibali lang na ni Dodot. Ay, kasi part yun ning bata. Balit adre na ako. Ay, man. la, lingkod. Nanam na kadya pultan lula. Oo, tuod masod. Oh, Dali ali. likod. Ay, may istoryahan ta ko rin na. Oh, ha? Dali, Marika, dali una importante ni. Oh, Dodot, Miles, Ha? pag hinahinay na lang ka, di ay mong panghipos din kay hikayon sabday na ako ang atong bill. Sige. Aron nga dire-diretso na ang atong pagawas din sa ospital. Maistoryahan sa amin si Mama Tansyang, ha? Gibayran na ni Dungrigi ang bill na to din sa ospital. Pwede nang igawas si Miles. Pero, Wa siya mosuhod sa kwarto ni Miles. Kay buot una niyang magkasulti mo. Kay gisayran di ay kuno niya spransing ining pagka-ospital ni Miles. unsa? Unya, ma. Unsa ba ko nagsulti ni Francine? Unsa man, ma? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!